gipahimuslan sa mga kandidato sa barangay elections ang unang adlaw sa pagpanghatag sa financial assistance sa mga senior citizens. Duha ka pundok nag-ilog, kinsa ang mupahiluna sa distribution. Bisan og nakahatag na og down payment alang sa barangay elections, mga barangay officials kikiha gihapon sa COMELEC kunway full payment sa ilang obligasyon sa pagpahigayon sa barangay elections inikabot sa deadline. I-extend ang mga contract sa mga sobrang nga mga magtutudlo sa Talisay City hangtod Disyembre ning tuiga. Mayor JBR naluoy nga mawad-an sila og trabaho. Multa sa duha ka shipping lines na responsable sa oil spill alang lamang sa usa ka tuig. Laing multa ipahamtang matag tuig samtang magpabilin ang kadaot sa kadagatan. UV Green Lancers bidaog batok sa Southwestern University Cobras sa Championship Games sa Sesafe Basketball College Division. Gipahimuslan sa pagpangampanya sa mga mulansar sa barangay elections ang pagpanghatag og financial assistance sa mga senior citizens kaganina. Gani, nag-ihilog pa ang ma-incumbent og dili incumbent officials sa pag-apil-apil sa distribution. Andrea Patenia, Sugin Limi. Bisan og naglisod na sa paglakaw, midagsa gihapon ang libuan ka mga senior citizens sa mga barangay hall og gym sa Cebu City North District alang sa pagpangapod-apod sa ilang financial assistance gikan sa Cebu City Hall. 2,000 pesos nga cash assistance ang gipangapod-apod karon ngadto sa mga registered senior citizens dinhi sa dakbayan sa Cebu karong adlawa. Nasayran nga 10,000 pesos gyud ang kinatibok ang kantidad nga ilang dawatunon karong tuiga ug niyatong niaging Marso 25 ug Marso 26 na dawat na nila ang pasiunang cash assistance nga nagkantidad og 4,000 pesos samtang nipasalig ang Cebu City Hall nga karong Disyembre nila ipangapod-apod ang nahabiling 4,000 pesos ngadto sa mga senior citizens. Tungod sa kahuyang sa panglawas, adunay uban nga gipang-alsa na lang, samtang aduna say naka-wheelchair nga gitabangan sa ilang mga kabanay. Dakong kalipay, makatabang sa akong tambal, minti na sa mong tambal. Apan kung kadaghanan sa mga nakadawat abot sa dunggan ang ngisi, kining si Tatay Elmer wa nalipay sa iyang nadawat ng 2,000 pesos kay ni diretso ra kini sa bulsa ni misis. Pagodita sa kong kwarta, oy! Uy, ayo ihatin dati. Di mo ko kundi kay kwa wala na hanap basis na ko. Nadodo. Mo lang yung pagunita ko kwarta eh. Wajo kay la kwarta eh. Kinahapin mismo Mrs. Dritcho? Ibulsaw niya. Aw. Tagaarma ko si CEO. Dinhi sa Barangay Sambag-Uno, nagkagubot kadiyot ang distribusyon, sanglit nagkuwang ang mga lamesa, apan dali ra kining nasulbad sa mga opisyales sa barangay. Naobserbahan nga mas hapsay ang distribusyon karong higayuna, tungod kay mas daghan ang gi-assign nga disbursement officers. Namatikdan nga daghan sa mga incumbent barangay officials ug mga buot mo kandidato sa umaabot nga eleksyon, ang daw nagpapogi points atol sa distribution. Gani sulog nila ang ilang mga campaign t-shirts samtang nag-assist nila ni Lolo ug Lola. Sama dinhi sa Barangay Parian kung diin adunay mi-appeal sa pag-facilitate sa distribution bisan og di mga barangay officials. Kini ang nahimong hinungdan kun nganong nagkaguliyang sa makadiyot dihang nag-ilog ang duha ka mga kampo ni Barangay Captain Jeremias Nunez ug sa muatbang niini sa eleksyon nga si Val San Diego. In fact, I was asked to go to City Hall and we have met twice already and amo as to assist. The department heads are here to distribute the money. Amo alang is to assist and how to manage everything. But unfortunately, they were not asked. Kami, isip barangay official, obligasyon man amo kay mandated man sa resolution sa sangguniang panglungsod, dinyari lang gamin ni assist rami. Samtang ang mga barangay sa South District nang hatagdaan sa payroll number sa senior citizens alang sa distribution sa cash assistance ugma. Apan dinhi sa Barangay Guadalupe ug Kalunasan, adunay pakapin nga mga campaign flyers sa lineup sa mga buot mulansar nga daling gitaguan dihang miabot ang News 5. Nangambot dayon ang mga nag-distribute ini sa diyang gipanghutana kung asa kinigikan. Kana siya? Ang lineup ni Cap. Mato di Cebu City North District Election Officer Attorney Marshall Sarno, di pamatawag nga iligal ang ilang gibuhat tungod kay wa pa nagsugod ang campaign period.
It's not sa question on legality, especially sa election laws, tungod kay they cannot be considered candidate unless they file their certificate of candidacy. Mm-hmm. But as to the question, sakto ba na or kuan ba na, that is beyond my kuan capacity as election officer to suggest na sayop sila or sakto sila. In my personal opinion, not as an elections officer, maybe guro ma-question na on propriety nga nung naan sila diha. Andrea Patanion, News 5. Nakahukom na si Talisay City Mayor Janeve de los Reyes na i-extend ang kontrata sa mga sobrang magtutudlo sa iyang dakbayan hangtod Disyembre ning tuiga. Matod sa mayor, nga naluoy siya kanila kay ubay-ubay gyud ang mawad-an og trabaho. King Perez, sugin limi. Papadayonon mo na mo sa pagbuhat sa iyong bulaton hangtod sa Disyembre. Gipahibaw ni Talisay City Mayor Johnny De Los Reyes ang iyang desisyon nga ipa-extend ang kontrata sa 60 ka mga teacher aid volunteers hangtod karong Disyembre 31. Nanubra na ang mga magtutudlo sa Talisay human mi-report ang dulan 200 ka mga bagong teachers ubos sa regular plantilya. Desisyon eh. Kaya tanaw ko ninyo gahapon, sama mo sa akong mga anak. Kaluoy kita kong anak nga ugma wala'y trabaho. Direktiba ni DepEd Secretary Armin Luistro sa iyang pagbisita ni ini sa Sugbo ni atong Martes nga undangon na ang pagdawat og locally hired teachers. I am just following the order of my superiors. Giklaro sab ni Kanhing City Administrator Richel Bacaltos nga walay pamulitika sa pag-hire sa mga teacher aid. Usa si Bacaltos sa mga mi-approve sa kontrata sa mga teacher aids kauban si School Division Superintendent Woodrow De Nuyo o Kanhing Mayor Soc Fernandez. Matod ni Bacaltos nga natul lang nga panahon sa eleksyon ang pag-hire sa mga magtutudlo nga sagad buhaton buwan sa Mayo o Hunyo. There must be an agreement between the city government and the DepEd how many TAVs would be hired. And then, which school would be given a... Si Mark Rita, teacher aide sa Linaw Elementary School, na lipay nga magpadayon sila sa pagtrabaho. Naglaom siya nga ma-extend pa ang ilang kontrata sunod tuig. It's very helpful kay a lot of us are breadwinners. So, our worries lang, maybe this coming December will not be extended. But by that time, we are already prepared. King Perez, News 5. Human gibulgar sa kapulisan nga duna na sila'y suspect sa pagpusil patay kay kanhi PDEA 7 Information Officer Jesse Tabanao, posibleng sunod simana ila na kining pasakaan og kaso. Ray Pasaporte, sugin ni mi. For Jesse Tabanao case found, we're finalizing ang gagawin niya affidavits. Hapit na mahuman ang mga affidavit sa mga saksi sa pagpusil patay ni kanhi PDEA 7 Information Officer Jesse Tabanao. Matod sa Cebu City Intelligence Branch, ila pa kining i-review sa dili papapirmahan sa mga saksi. Nanginaot ang pangu sa CIB nga sa sunod simana, ila nang mapasaka ang kaso sa piskalya. Sa gingon na mag-respect sa family, before we go to file, we have to brief them what happened. Para at least na lang na sila'y idea. Para di po sila yun nga daghan ng mga gossips, mga storya-storya. Wa pa sab mailhi sa kapulisan ang tao nga gikaistorya ni Tabanao sa wala pa kinipo sila sa gunman ni adtong gabii sa September 14. Gipaniguro sa kapulisan ngadto sa pamilya ni Tabanao nga ang mapasakaan nila kaso dili full guy diin ilang gibutyag nga nara dinhi sa Central Visayas. So, they didn't do that. But ito, we created the task group about this. Every member of the task group na nag-budget a certain tasking. And then here comes my willingness sa witnesses. Nabok na. Repasaporte, News 5! Lalaking gikan nagpa-check up sa hospital namatay human maligsi og 10-wheeler truck. King Perez, sugin ni mi.
Usa ka lalaki ang patay human naligsan sa usa ka 10-wheeler truck sa dalan B. Rodriguez kaganiang buntag. Ang namatay giilang usa ka Jominel Tungal 26 anyos taga barangay Magikay Dakbayan sa Mandawi. Ang driver sa truck giilang usa ka Antonio Escobilla nga taga lungsod sa Asturias. Dead on arrival ang biktima pagdani ini sa tambalanan. Matod sa driver nga mikalit kuno og dive ang biktima ilawom sa nagdagan nga sakyanan hinungdan nga naligsan kini. Dito siya tama sa ligid. Ang among nakita, nabuyod naman siya. Basta ang iyang sulit siyang asawa, ang pungutan na nilabang siya daw nga, wala nakabantay ang asawa. Ang biktima gikan nagpa-check up sa psychiatric ward sa Vicente Soto Memorial Medical Center uban ang iyang asawa. Ang namatay adunay bipolar disorder with psychotic features. Dili sa tuyo. Kaya kuhaan mo lang, kaya pag-agaya na, mura siya lang, huwag ako paminaw nga, murang gaan kayang lang, kung gumakas siya magsakit, eh, murang luya magin siya. Pag-agaya na kayo, gamay lang at, na, sa, murang sa buran siya sa kanan nga na, murang siya may parang din ba? Pag-parang niya, murang po siya may saw. Kasamtang ang i-detain sa buhatan sa sitom ang nakaligis na driver. King Perez, News 5.